Ungot. Isang orasan na may kauno ng itlog. Before matulog. Sa inyong maingon, ikahuman og kayon. Uy! Kasi kayo. Magkayo doon sa imong Asang trapo. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel, ang Dude's Torta. Tara, manlaag ka, magtorta. Tara! Okay mga dudes, karon maami game na ami question and answer sa mga teachers. Samtang naghulata nga zero visibility pa ang dalan. Ready na, ready na. Ready na ba mo? Ready na. Ready na, ready na. Sige, question. Ang dili makatubag. Masyat. Tanggal. Tanggal. Puro ko tanggal, ano? Tanggal. Ibunot ko tapos another question. So number 2. Number 2 question. Okay, number 2, Jomar. Unsang lami ang di makatagbaw? Oh God! Oh God! Ungot. 4, 5, Agad. 9, 10. Shot. Wala na. Inom mo siya. Inom mo hobo. Hobo lang, hobo. Kami pa lang. Hobo sa bracelet. Hobo sa bracelet. Lami nga dili katagbaw. Para sa kuha akong favorite cake yun. Lami nga dili katagbaw. No, mana. Dorian. Ice cream. Yeah. Ma'am. Unsang orasan nindot magpainit? Alaw na sa kadlawon. Alas 9 sa buntag. Alas 8 sa kadlaw. Ako matulog. Uy! Alas 4 rupan! Kata sa kadlaw kinagapapikon. Magbuhat na yan. Sige. Magdagulog yan. Alam mo na, ganyan ako ganito. Unsang orasan na may kauno ng itlog? Uy! Dito na. So answer. Kadlaw. Anytime. Basko, pangalawas. Karagagii. Before matulog. Saan na siya may itlog, sir? Ikaw wala. Ano sige? Saan na siya may itlog? Yes, buntag. Pagmata. Pagmata itlog dahil. Naka-videoan. Naman ko asap oh. Sige, ikaw na. No, sige sa hindi makabungkod na imong gusto maadtuan. Allah! Makabungkod. 1. Wala, pinakalas mi diri. Ayan, sa Mount Everest. Bungkod ra mo. Sige.
Sige. Duha ka chocolate hills. Ah. Hoy! Sa kalahiri sa lakdo. Diyan sa buntag sa talaingon. Ikaw, ma'am. Buntod sa among bukid sa Mandalingan. Sa ko, duhang kabuntod na akong gusto ato ang boobs. Sige. Buntod sa agman. Eh. I love agman. Yeah. Buntod sa kapan, sir. Sa kanutbayan. Unsay lami na unsay lami ang baho-baho o ang parat-parat? Ay, lami ang baho-baho. Lami ang baho-baho, sir. Kay lami ang bulad o ginamos. Ay. Hindi ko kayo lagi ma-explain. Ay, parat, sir. Parat-parat. Parat-parat, John. Lami ang parat. Eh, ma'am. Eh, may ma'am. Ako ang baho-baho kay lami man ang bulad o ginamos. Ah. Imo. Parat-parat, sir. Nga baho-baho. Ay, parehas yan. Parat-parat, uy. Parat-parat. Sa inyong maingon, ikahuman og kayon. Uy! Kasi kayod. Ayun, bahala na. Ay, Ma'am Joanne, sa imong maingon. Paano yun? Ay, kakapoy. Ah. Imo, ma'am. Imo. Lami! Lami. Ah. Ikaw, Ma'am Karen. Kalami matulog. Magkayo doon sa imong Asang trapo. Imo. Success. Ay, malay balik ang answer. Ay, balik kayo. Ay, mang kapoy. Nasi ko, bis. Abi na. Ay, magkayod ka ng magkayod. Abi na ko. Ang singot. Abi na akong bingon, asan ni magibot akong panty? Hi, Ma'am Gina. Hi. Dali, sige Ma'am Gina. Kaya na Ma'am Gina. Ako pa utala, be. Ni! Unsay nindot ang goot-goot o ang luag-luag? Ma'am, guot or luag? Buot. Ay, asa? Ay, Ma'am Princess ay. Goot, goot na ako per me. Guot. Ikaw, Ma'am. Wala Ik- luag guys. Buot, sir. Hindi ang buot nga kanina. Oh, Ma'am Gina. Ano sa imong gusto? Guot or... Wala si goot, wala si luag. Ay, tama-tama. Or luag. Mas gusto na ko tong luag kay parinig sulod hamloy. Musunod sa. Murtahan. Ay, nagagawat ang mga bakog ka. Tama. Goot. Go. Goot, goot. Gut. Berting gootang. Ganang goot. Goot, kaya goot. Guot. Guot nga hugot. Awag kong kare. Number 6. Number 6. Number 6. Sex. Unsay nindot ipasingot? Hala, unsa nin? Exercise, of course. Ay. Zumba. Yeah. Zumbas kadlawon. Halang, halang. Oh. Anong? Kanina na ako. One, sir, jogging. Ayaw. Magkagod. Stop walking. Asa pa dulong. Mag-walking. Unsay lami, ang guwang-guwang o ang batanon? Ako. Lami ang guwang. Well experienced. Para sa ako, mas lami ang guwang. Kay gabi, ay sama sa saging, imong lungagon ka ng guwang, di ba? Lami. Ay. Gusto, kinisog. Guwang-guwang o batanon?
Basta and wala ko yung pili. It doesn't matter. Buwang. Ay, it doesn't matter. Tanong di ka. Bakit? Tanon kay himsog. Hindi ka ba tayo kahit lahutay? Buwang-buwang para satisfied. Hindi satisfied. Batanon na buwang-buwang. Ay, batanon kay gumong. Kusog mo yan. Lami luyangon, luy. Buwang sir, iba. Buwang-buwang, sir. Mo lang, What? Alam ka ba na natin kung bakit? Ano na bahala? Buwang. Sige sa. Kanang tiguan. Hindi yun buwang-buwang. Tiguan. Shout, muna shout out, Mayor. Pasok. Pasok sa Mayor. Asa ang inyong pilion? Ang naay buhok o walay buhok? Agoy. Oh, tanaw sa kuha. Anay buhok o walay Ang naibuhok kay anak ko. Mas lami itong walay buhok kay kanang limpyo eh. Anak may buhok kay. kayon? Ay kaya ba? Walay o kayon? Nadi ko kayo. Nari o kayon. Kayo kayo din. Nadi ko kayo. Hindi ka na ba? Fuck, langit na. Nadi ko kayo. Himaya. Kita ng panganon. Mara bungtod na walay sagda. Ay, buhok. Para feel. Naay buhok sir, pa naay hait-hait. Walay buhok para hamloy. Ay, buhok. Para kilok-kilok. Nahilo. Shot. Walay buhok na lang para prank. Naay buhok. Ayaw na pa rin. Wala. Pero may pariban. Naay buhok para lami. Para naay magulitan. Nam kare. Buhok para naay sisidon. Wala na nagkita sa mga picture. Si kahit Ay, manang kapoy. Nasi ko din. Amin. Hansun sa sunod. Ang mga video, diriya lang sa Goods Torta! Thank you for watching. God bless everyone.